morning mga idol. Biyahin po ko. Matulog ko sa area ni mama. Khusus yun dito magkarga ba sila karon. Sige idol. Biyahis ako. Balon. Morning sa inyo lahat yan. Idol. Mga sulit viewers natin dyan. Sa mga silent viewers. Katagpagas nyo lahat yan.
Nagpahinas lang diha. Wala karon. Ano mo katuban? Siyempre. Ano?
Woohoo! Ah, good po, Loy. Lutas na, lutas. Wala pa? Takoy! Takoy! Karga, magkalala ka? Nakakaroon? Oo. Karga tos lah. Lola. Gwapong ikulor oh. Pila na kabok? Ah, midaghanap uli eh. Ah, mo sa inahan oh. Midaghanap anak ah. Eh. Ano ang sul sa kambya? Ha? Ako din swap ato kong kwan, XRM. Accept niya to. Oh. Lagi? Dasa ko dito. Ini.